Mga higala, kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Kini na usab ang pagtulud-an sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Modalit usab kaninyo sulod sa usa ka oras. Magsugod kita sa alas 2 ngadto sa alas 3. Ining PBCM pinanguluhan kini sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. ug kini rehistrado sa atong gobyerno sa Securities and Exchange Commission sa numeros nga ato nang nibaw-an o kini usab ang ato usab nga pagtulun-an aduna na karoy 36 ka mga radio station sa nagalain nga mga dapit Visayas ug Mindanao. Og ako na lang mga pagpangumusta usab sa tanan nga mga kaigsunan karon nga nagpatalinghog sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyo mga igsoon? O ilabin usab sa naglantaw sa Facebook ug YouTube. Kumusta kaninyo? O ilabin usab sa mga kaigsuonan usab nga naa diha sa gawas sa nasod, mga OFW. Ug ana usab sa Amerika, mga kaigsuonan nga naa diha. Kumusta? O dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan ninyo mahurot ang atong oras. Ug ako na lang usab nga pagtimbaya usab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio na karon diha sa palasyo. Kumusta? Og labi na usab sa tanan usab nga mga ministro. Kumusta kaninyong tanan mga brother? O manghinaot ako nga anak kamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mo inyong magamit sa ato ang mga kalihukan sa matag Domingo mao ang pagwali sa may balita sa Espiritu Santo. O ako na lang ang mga pagtimbaya gyud tanan no. Tanan hurot lang gyud. Tungod kay niaman uban makanato ang atong usa ka igsoon si Brother Samuel Montemayor. Ako ihatag kaninyo ang microphone aron usab sa iya usab nga pagpangumusta diha kaninyo mga kaigsuonan namo sa pagtulun-an sa PBCM. O ilabin usab sa suki na mong tigpaminawan. Maayong hapon usab kaninyo mga kaigsunan no og mga kaigalaan. Kini gyapon karon makauban ni tungura. Kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon kaninyo nga magadapit nining tungura sa inyo na sab nga pagkalinghog diri kanamo ining tulumanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og sa pagpamusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan kutob sa maong mabot ining subyahan sa Diwaili no lakip na dito sa atong chapter sa branch number 45 ni gipuluhan ni chapter president Chopilo Ibilya uban sa iyang asawa no ug inguman usab dito sa Bugo sa may San Remio ila ni Brother Junilo Bintulan uban sa iyang vice Brother Berto Inot ug sa mga kaigsuonan diha nga tanan sa mga branch. Ug sa tanan na lang mga kaigsuonan, dili lang nato tagsa-tagsaon kay mahurot usab ang atong oras. Kumusta na lang kaninyong tanan? Lakip na dito sa atong main office nga nakaroon ang atong Executive and Vice President sa pagtulong ng PBCM si Reverend Charlie Eugenio uban siyang kapikas si Madam Gaga Eugenio. Ug mayong hapon kaniyong tanan mga kaigsuonan. Ug ibalik ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa tema nga amo karong dadon nga na kaninyo. Ang ato karon nga paghisgutan Brad Sam mao ang kabahin gihapon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang ato ang higala, I hope nga naminaw karon ang ato ang higala si Iliboy Dikdikan diya sa Mindanilla. Amo kining gipahinungod kanimo Iliboy Dikdikan o hinaot kami. Pwede man siguro sa Brad Cesar atong basahon ning iyang follow-up nga pangutana atong miaging Domingo na wa man nato ni makuan ato ning basahon karon aron basig mamati siya karon. Ako sang basahon Brad Cesar sa dili pa nimo tubagon ang iyang mga usa sa atong tubagan karon ang iyang mga pangutana, niya. Sa niadtong Domingo
Ingon niya, salamat kaninyo mga igsoon, buot ba di ay ipasabot, nga dili na gyud siya mobalik bisan kano sa ang buot pasabot ni kay ang atong Ginoong Kristo dili man mobalik sa sumala sa atong ipamatud-an ba Cesar. Nya mo na gingon niya nga matud pa abot ba di ay daw nato ipasabot nga dili na gyud mobalik siya bisan kano sa. Ipasabot ko no ang gisulat ni San Juan, dili man ni sa San Juan nagsuwat ani sa si diha man ni sa pinadayag, pero kanas pinadayag Bro Cesar sulat na ni Apostol Juan Revelador. Mo ni ang gingon sa 1:8, ako mao ang Alpha ug ang Omega, niya ang Dios kaniadto karon ug hantod sa kangturan niya mianhi niya gingon diyon karon ug mianhi nga lugar si Kristo ang iyang buti pasabot niya kinsa man ang Dios nga muanhi pangatanan niya igsoon Espiritu Santo ba o si Kristo ba? Si Kristo miingon pagyud nga mobalik gyud ako sa dili madugay. Gigamit niyang sitas nga matud pa ni Apostol Juan umanhi kana Ginoong Hesus. Ang iyang gigamit nga sitas pinadayag 22 bersikulo 20 hangtod sa 21. Mga igsoon, ayaw lang mo kalain, nangita lang ko og hustong pagtulunan. Salamat. God bless. Muna ang iyang text message niya kanato niya itong Domingo Brad Cesar. Okay, salamat kayo Higala. Iliboy diktikan sa imo usab nga patulunanon kayo nga mga mensahe, no? Nindot pasab na nga imo gyud nagipadayag sab diri kay dili man lang ikaw ang interesado ni ana, kundili bisan pa ang nagkalain usab nga tigpaminawan nato, no? Dinhi sa ato ang istasyonan dinhi sa DOLE. Dili naman ikaw maong concern usab kana sa mga pastor, mga ministro, Catholic Faith Defender, mga kaparian ug uban pa, mga diakono. Kay sila naggamit man sab ni anang sitasa sa pinadayag. Bueno, atong basahon iliboy dikdikan kining imuhang sitas nga imuhang gipasupot ni Brother Samuel Montemayor. Kining nakasulat sa pinadayag 22 ug ang iyahang bersikulo 12 ikama nato ngadto sa 20. Ingon nini ang nakasulat iliboy dikdikan. I hope nga naakakaron nagpatalinghog karong mga orasa. Basahon ta ang maong sitas iliboy dikdikan. Kining nakasulat sa pinadayag 22 bersikulo 12 ikama nato sa 20 kay mataas naman ug ato gyung ikuan gyud ni, no? Sitas por sitas gyud ni. Atong basahon lang ang kini lang ang unod lugar, ang kini bang gitawag og climax pa gyud sa imong pangutana atong idiretso. Nag-ingon din ni iliboy diktikan, matod pa dinhi sa atong mabasa pahayag gini ni Juan Liberador. Nag-ingon siya dinhi, tan-awa matod pa umuabot ako sa dili madugay nga magdala sa akong ipagpamalos sa pagbayad gadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Sa bersikulo 20 iliboy dikdikan nag-ingon, ang nagapanghimatuod may tungod ni ining mga butanga. Nagaingon, sapagkat tinuod ako maabot gayud sa dili madugay. Amin. Umanhi ka na, Ginoong Hesus. Mao kini ang mga sitas nga gihawiran sa mga nagkalaing mga relihiyon. I hope nga ang mga nagkalaing mga relihiyon karon nga nagpatilinghog, nga dili ninyo kini kasuko. Kay kamo nagbasa, kami sab nagbasa, apan nagkalahi lamang ang ato ang pagpasabot. Kung unsay buot ipasabot na anang pagbalik ni Jesus Kristo, kay ang kadaghanan karon billions ang mga tao nga nagpaabot jud nga mobalik ang atong Ginoong Kristo. Apan lahi ang pagtulunan sa Espiritu Santo nga gipanguluhan sa lingiton nga magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga kami nagpamatuod nga ang Kristo dili na gayud mobalik. So mao kini karon ang atong paghisgutan iliboy dikdikan. Dili lamang kanang pinadayag 22 bersikulo 12 ngadto sa 20 iliboy dikdikan. Mabasa usab kana sa pinadayag gihapon 22 bersikulo 6 ngadto sa 8 nag-ingon. Og siya miingon kanako kining mga pulunga kasaligan og matuod
ug ang Ginoo ang Dios sa mga espiritu sa mga propeta mipadala sa iyang manulunda aron ikapakita ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga magakahitabo sa dili madugay. Og tanawa muabot ako sa dili madugay. So sama gyapon ang pagkasulti iliboy dikdikan. Kaganina ang gibasa nako pinadayag 22:12 kama 20 ang ako na pong gisunod ang pinadayag 22:6-8. Ato gyud ning tagsa-tagsaon gyud ni kining pagbalik ni Kristo sa dili madugay ug nasabtan ba ni sa mga nakalaing nagbasa sa Biblia. Asa pa mabasa Brad Sam nga naghisgot gahapon nga si Kristo moabot sa dili madugay. Maayong basahon nimo sa unsa gipakasama ang pag-abot sa anak sa tao Brad Sam nga mao kaning atong Ginoong Kristo. May imong basahon Brad Sam ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 27 ug unsa ang sistema usab dugang prueba sa mga sitas nga gigamit karon sa mga kalaing reliyon. Ato sang basahon Brad Sam ang ilang mga sitas nga gigamit. Nasabtan ba nila og wala ba og kini nahitabo na ba ni og wala pa ba? Mao ni karon ang ato ang pagatun-an higala boy dikdikan. Basaha Brad Sam og sa unsang sistema ang pag-abot sa anak sa tao. Aniya Brad Cesar, gihatag ang paghulagway nga ang iabot lugar sa anak sa tao ang ikatumbasan ni ana Brad Cesar sama daw sa kilat nga magakilab gikan sa kasadpan, sisilakan ngadto sa kasadpan. Matud pa dinhi sa Mateo siyang kapitulo 24 sa giingon mong sitas, anya bersikulo 27 giingon. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab ni ana unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Busa mo na ang katumbasan, giparehasan lugar Brad Cesar kung abot lugar sa anak ang sa anak lugar sa tao. Ipakasama kanang kilat. Okay. Mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ato pagigundugangan Brad Sam ang maong sitas nga gibasa sa nakalain usab nga mga relihiyon karon iliboy dikdikan. Atong basahon iliboy dikdikan, dugang gapon ning sitas nga gigamit sa mga pastor, ministro, kanang Katolik Pintipinder, mga kaparian, uban pa nga mga nakalaing nga mareliyon. Kining ilang gigamit gapon, kining unang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 2, naghisgot gapon ni sa pagbalik sa anak sa tao. Nagingon din Palikon ko, iliboy dikdikan, I hope may mong gilista ang mga sitas. Sa unang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 2, nag-ingon, kay kamo, nasayod na pag-ayo, nga ang adlaw sa Ginoo, maumani ang atong Ginoong Kristo, mabot raunya, sama sa kawatan sa kagabhion. So, ang ipakita sa Biblia, iliboy dikdikan, primero, muabot sa dili madugay. Pagkahuman, ang pag-abot na po sa anak sa tao, gipakasama og kilat. Kalitra ba? Kita ka ng kilat ilibidikdikan. Pag siga na karon, kalitra kayo, mawala dayon. Dali ra. Ang kawatan sab gipakita gyapon sa sambingay nga ang pag-abot sa anak sa tao gipakasama og kawatan. Atong nahibawan ilibidikdikan nga kung naay kawatan sa atuang balay, musaka, kalitra na siya, musulod sa imong balay. Sama gihapon, sa gidetalye sa pinadayag nga moabot sa dili madugay, kalitra ba? Sama kilat, kalitra. Sama pag-abot sa kawatan, kalitra po gihapon. Ang pag-abot sa kawatan, wa kanimo dama nga ang imong balay gisulod na di ay. Ingon na ang mga gipakita nga mga sita sa Biblia nga pag-abot sa anak sa tao. Gipakasama kilat, ipakasama og kawatan, unya maabot ang anak sa tao sa dili madugay. Unya nag-ingon dayon ang Biblia nga ako ang Alpha ug ang Omega. Buna sa dili pa nato hubaron ka ng Alpha ug ang Omega, iliboy dikdikan kay gihubad na ba na sa kalaing relihiyon nga kanang Alpha ang Omega mao lagi kuno na ang atong Ginoong Kristo nga siya ang sinugdanan ug ang katapusan, pero ug ato yung dukiot pag-ayo ang Biblia, ang tulunaan na ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo nag-usa na sila, nag-uban na wa pay mga lawas ta mga tawhana na, espiritu pag kahimtang naa na ng tulo.
Pero dili naguna ang Kristo. Ang naguna nga nagpadayag sa unang kapanahonan, wa pa matao ang Kristo. Ha? Ang unang nagpadayag mo to ang iyang amahan nga mao to gitawag og Jehova. Ang iyang katawag gitawag og Israel. Pag-abot sa ikaduhang panahon, mao to ang atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang mga tinun-an gitawag og mga apostol. Ha? Karon ato ning karuhon pag-ayo. Di man nato iliboy digdikan moabot balikon ko, moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Kalitra ba? Sa mas kilat, sa masad sa kawatan. Karon, kining sistemaha iliboy digdikan, og wala kay tinuod nga magtutudlo. Ha? Maglibog ang tao niini. Pero aron sa dili paglibog, ato gining tubagon iliboy digdikan ang maong mga sitas nga gigamit. Isa't pagani tingali ikaw nagamit ka niini kay wala pa ka niini nagamit, dili nimo na ipahayag dinto ni Brother Samuel ang pagpadala diha sa kanang gitawag og message diha sa maong cellphone. So ato ning klarohon iliboy digdikan. Ha? Kini bang pag-abot sa anak sa tao? Ha? Iliboy digdikan. Kay dili man madugay, so kalidra. Gipakasamag kilat, gipakasama og kawatan. Ang pangutana iliboy digdikan. Ha? Unsa ba ang gitawag og inuntang unsa ang sukod? O di atas sa sukod. Kay moabot man ang anak sa tao sa dili madugay. Unsa ba ang sukod? Kung mobalik ang anak sa tao, ay hada na mo basahon ang mga sitas nga wa nagyoy pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Isunod ta na iliboy digdikan kay mao man ang importante diha. Unsa ba ang sukod, Brad Sam? Sa pag-abot sa anak sa tao kay kalitra man sama guskilat, sama sa kawatan. Dali ra kayo. Unsa ba ang sukod sa pag-abot sa anak sa tao, Brad Sam? Aniya? Ang atong basahon, Brad Sam, no, sa dili pa nimo na basahon, Brad Sam, ang atong abilidad, dili ta mukawa sa Biblia, di po ta mugdugang, dili po nato kuhaan na Biblia. Ang prinsipyo sa Biblia, kung unsa ang atong tubag, naarapod sa Biblia, kay matod pa diya pa sa Biblia, bitaw Brad Sam, kung kita dili magasulti sumala sa Biblia, wa gyutay kabuntagon, kinahanglan ang tubag naarapos Biblia. Ya dili pud pwede dugangan nato, di pud pwedeng kuhaan nato na dugan naman nato nang natun-an dire. Karon Brad Sam, kay nagisgot man ang Kristo nga dili moabot siya sa dili madugay. Unsa ba ang katumbas sa dili madugay? Ang pag-abot sa anak sa tao kay imagine ka Brad Sam, pag-ingon nga dili madugay unya kung atong kwentahon Brad Sam, sa dili pa nimo nabasahon Brad Sam, kung atong kwentahon Brad Sam ang maong gipakita nga mga referensya, kung atong basahon Brad Sam ang maong mga referensya sa kining pag-abot ni Kristo ato ning kuno sa Brad Sam no kay para gyud nga napamatay oras, kining gitawag lugar sa pag unang tao sa kalibutan Brad Sam, kung ato gyud nang klarohon sa unang pagpadayag lugar sa unang tao, ang una Brad Sam mao man to ang si Adan og si Iba, mamanto ang una lugar kibali Brad Sam, di ba? Tinuod ka na ba Cesar? Karon ato ning kwintahon Brad Sam, di man madugay pero may punta nga sabi di madugay unya perti man dugaya. Ni ay naka-record Brad Sam. Kay kani Biblia og imo nang kuano na pirmi guna maabot dili madugay bisag pila na ka sentury, sige lang nga po nagdili madugay. Pero atong basahon Brad Sam ang mga referensya gikan sa kang Adan ug Iba kung unsa ang gidugayon lugar sa ilaha lugar nga
pagpadayag, hanto dayon sa atong Ginoong Hesukristo. Ato ning kanong Brad Sam, kay ato sa ning pangitaon, kay importante man ni Brad Sam, kay dugang maning referensya kibali. Imagine ka Brad Sam sa pag-abot ni Adan ug ni Eva. Asa na ko ni ato sa ning ko anong Brad Sam, kay importante kay ni Brad Sam nga ato gining kanon ba kay para gyud imagine ka gikan sa pagkatao ni Kristo Brad Sam, kay una man to si Isaias Brad Sam nga inuntang natao wahay man as Kristo. Imagine ka Brad Sam nga gikan di ay sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, milabay pa ang 400 years ay pa na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Just imagine ka ni ana. Unya ang Biblia nag-ingon nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Asa ba dili madugay? Unya perti man dugaya kayo imong kwintahon sa pila na ba ka sentury gikan sa 33 dipiti ng dugaya ni ana. Kung ato gyud nang kwintahon, di ba Brad Sam? Tinood ko na Brad Cesar. Na din ni Brad Sam basahon ko kini usa ka referensya. Nga nag-ingon kini Brad Sam, kini mga tagna ba? Giingon diri Brad Sam. Kining gitawag og answers in the Genesis original Bible timeline. Nag-ingon kini Brad Sam ang maong pahayag. Do the Genesis giingon din have gaps, the evidence is strong that the Genesis are close. God created Adam on day 6, approximately 400 years before Christ. There does not seem to be any support for the notion that there are gaps in the Genesis. Kung ato ning binisayon Brad Sam nag-ingon, ang ebidensya lig-on nga ang mga unang ginikanan sa Genesis sirado gibuhat sa Dios si Adan sa ikaunom kaadlaw. Nga mga gibanabana 4,000 katuig 4,000 years sa wala pa si Kristo mo patimaw nga walay bisan unsa nga suporta alang sa ideya nga adunay mga kalaang sa mga gigikanan sa Genesis. Just imagine ka Brad Sam, gikan di ay sa pagkatao ni Isaiah sa iyang pagtagna ay pa na tao si Kristo nga ningkabat og 4,000 years ay pa na tao ang atong Ginoong Kristo. Ingon na kadugay ay ang mga tagna. Unya kung atong ibasi sa Biblia, moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Unya ngano man karon nga dili madugay na perti namang dugay pila na ka century gikan sa 33 AD kay ang 1 century Brad Sam 100 years man na. Di ba Brad Sam? Unya karon kung atong kwintahon gikan sa kang Kristo 33 AD nya karon 2025 na pila na ka century ang milabay. Nya asa man mo kinsay din nga moabot ang Kristo sa dili madugay nga perti mahinuong dugaya. So dili na maoy but ipasabot ni anak Brad Sam. Nasaypan lang ang pagsabot nila ni anang pag-abot sa anak sa tao sa dili madugay kay perti mang dugaya Brad Sam. Nausaom na pagkunsayad nga moabot ang anak sa tao nga dili madugay. Nganong nasayop kaya sila. Kaya sukod Brad Sam. Nganong nasayop sila ni anak Brad Cesar? Okay. Tud kay ila mong gilauman nga kanang dili madugay
nga moabot ang anak sa tao para karona. Kana. O, maong nasayop sila tungod kay kanang pulunga, kanang saara ni Kristo sa dili madugay, dugay naman ang nahitabo nga nakabalik siya. Yao, kay sa pangutana nimo Brasisar nako, kun niingon mas Kristo moabot siya sa dili madugay, dunabay sukod sa panahon. Lanat sa panahon ba? Yan ang pulong di madugay kay pagdulo pag sulti ka dili madugay, dali ra gyud na. O niya ang giulagway sa Biblia Brasisar, niya anang sukod sa panahon nga mo'y pag-abot ni Kristo o anak sa tao kay dili man madugay niya basahon ta. Igalang iliboy dikdikan pamati. Ngayon din sa Mateo sa kapitulo 10 bersikulo 23 mao ni sukod sa panahon nga kanang pulo nga dili madugay katumbas ba niya nang pulo nga dili madugay pagisgot og dili madugay dali ra gyud ka naman tungod kay ang basihanan ang sukdanan sa iyang panahon sa iyang saad nga dili madugay ni aras Biblia. Mateo 10:23 inyong talingugan gingon ug sa diha nga lutuson kamo nila sa usa ka lungsod ingon si Kristo ngadto sa iyang mga tinun-ani pangagiw kamo ngadto sa sunod nga lungsod. Nga naman, kaysa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, giingnan ni Kristo iyang matinunan, nga dili pagani maurot ninyo glibot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao niabot na. Mao nang sukod sa panahon nga sa pagbalik ni Kristo, ang iyang disang gihimong sanglitanan, ngadto sa iyang matinunan nga, dili pagani ninyo maurot og glibot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao niabot na. Pananglitan, sample. Ang Israel dunalay 15 kalungsod, higalang iliboy dikdikan. Ang saad ni Kristo, dili pa ninyo maurot og libot ang tanang kalungsuran sa Israel. Napas ikadusi sila nga naglibot unta kunuhay sa Israel ang mga apostol, pero iyang gingon, dili pa ninyo maurot og libot ang tanang kalungsuran sa Israel. Ang anak sa tao nahibalik na. Mao na ang sugod, distansya sa panahon, niadtong gingon niyang mubalik siya sa di madugay. Kay dili man madugay, kanang dali radi ay higalang iliboy dikdikan ikadusi lang kalungsod. Niabot na di ay siya sumala sa Biblia nga atong gibasa. Muna iliboy dikdikan ang hustong husay din aron mo coincide nga dili madugay maabot ang anak sa tao dunay sukod. Dili kay hangtod karong panahon na 33 ide 2025 na. Unya wa paghapon moabot ang anak sa tao. Pila na ka sentury kaya ang 100 years iliboy dikdikan equivalent kana sa usa ka sentury. Unya pila naman ka libo ang nilabay, 2,000 na. Perti ng dugayan ana iliboy dikdikan. So dili gyud mo coincide ang kanang gigamit sa nagalaing reliyon nga mobalik si Kristo nga dili madugay. Ang sukod sa panahon, ang sukod sa pag-abot sa anak sa tao, sa dili pa mo malibot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao moabot na. Muna ang coincide dito sa pinadayag. Dili kay gamito nila nga, magpaabot lang ta ni Kristo, oy, kay maabot ko sa dili madugay. Nasaypan ka na sa nakalalaing relihiyon ang ilang pagsabot sa Biblia. Nabasa nila nga maabot sa dili madugay kay ang gidakop nila, moabot lagi gyud, moabot lagi gyud. Mao na ray problema ron. Nangamatay na lang ang atong kakaraanan nga mga kaigsuonan. Nangamatay na lang si Rizal. Hangtod karon pila na ka century. Na mo coincide ba nang moabot ang anak sa tao sa dili madugay? Paltos ang ilahang pagsabot sa Biblia. Ang sukod sa panahon, sa dili pa mahurot nilaglibot ang Israel, ang anak sa tao moabot na. Muna ang hustong hubad iliboy dikdikan nga nasaypan kana sa mga nagbasa sa Biblia, nagpatawag kunuhay og ministro, nagpatawag kunuhay og diakono, nagpatawag kunuhay Catholic defender og uban pa nga mga rangguhan
nag-eskwela 12 ka tuig pero wa makasabot. Nganuman walay insaktong magtutudlo. Nilapas ba may iliboy digdi kan wala. Ang tubag na ras Biblia. Karon muhatag example Brad Sam. Ha? Kay kining dili madugay Brad Sam, muhatag sampol. Musampol ta kang Apostol Pablo. Si Apostol Pablo Brad Sam naghisgot ba siya nga moadto siya sa Korinto sa dili madugay? May tingali mo basahon Brad Sam kay kun sayad magapon nga maabot ang anak sa tao sa dili madugay. Kana bang dili madugay wa pa ba na moabot? Mamo na karon ato ang kuhaon ang pahayag sab ni Apostol Pablo nga moadto siya sa Korinto sa dili madugay. Kana ba nakaabot na ba si Pablo ug wa pa ba? Anya Cesar, atong basahon ang ihatag na tong komparasyon silbing sampol ba? Sampol. Niya nang giingon nga madugay. Pulong nga dili madugay kay nagdahaw man gud sila nga wala pa gid intaw na may tabo pero nasay pa ninyo kana mga hinigugma namong mga igsoon. Nganuman sa pagsabot kay nila. Kung inyong sabton nga kanang dili madugay inyong gipaabot hangtod pa nining panono karon inyong gilauman nga pagyod mo na gingon nga nasayop mo nganuman. Tungod kay gihatag ang pagulagway sa ako nang gibasa kaganina dunay sukod sa lanat sa panahon kung kanusa ka nang dili madugay sa atong nabasa ang sanglitan ang saad ni Kristo dili pa ninyo morot og libot ang tanang kalungsuran sa Israel ang anak sa tao nabalik na may abot na pruiba niya na sampol niya nang dili madugay nga sa akong giingon nga kanang pulong di madugay ato ba nang laumon nga kanang atong abotong pa ba? Hangtod ining panahon na karon. Niyaw, ang sulat ni Pablo sa unang Korinto, atong pagabasahon, ligon ka ining sampula, iliboy, dikdikan. Niyaw, sa Kapitulo 4, versikulo 19, gingon. Ingos Pablo, ngadto sa Korinto, apan ako muanha diha kaninyo sa dili madugay kung itugot man sa Ginoo ug unya ako nang nasuta dili ang sinultihan niining maong mga tigpaburot kundi ang ilang gahom busa sa payag ni Pablo muabot siya daw siya sa dili madugay diya sa Korinto karon pangutana na po Brad Sam pangutan-o na sa kanako kay nag-ingon man si Pablo nga moadto ko sa Korinto sa dili madugay mo gapon dito sa anak sa tao moabot ang anak sa tao sa dili madugay sample man kana bang pag-ingon nga moabot ako sa dili madugay. Ningabot ba na? Mao manaro kay ang uban mingon wa pa. Pero niya kay nag-ingon mas Pablo nga moadto ako sa Korinto sa dili madugay pangutana. Nakaabot ba si Pablo ngadto sa Korinto kay nag-ingon man siya moabot ako sa dili madugay. Basa Brad Sam ang buhat kapitulo Brad Cesar 18. Atong sundan si Pablo kanang giingon niyang pulong sa dili madugay moabot siya sa Korinto. Kana ba, wa ba gyud siya kaabot sa Korinto, mga malnamo nga mga kaigsunan, ay kung wala siya makaabot sa Korinto, sakto ang uban natong mga igsoon nga nagpaabot, naggamit niya ng giingon nga moabot si Kristo sa dili madugay. Pero kung matod pa ka ng sampol nga nang giimon ni Pablo nga moabot siya sa Korinto, kay nagiskot man siya sa dili madugay, moabot siya sa dili madugay sa Korinto, kana ba wa ba gyud siya makaabot sa Korinto, hantod nining panahon nato karon, niya nakaabot na mga kaigsunan niya. Kung pasahon, pruiba. Sa buhat sa iyang kapitulo 18, versikulo 1, inyong patalingugan, mga kaigsunan, gingon. Tapos niini si Pablo mipahawa sa Atinas, ug miadto sa Korinto. Nakaabot diya siya. Nakaabot diya si Pablo sa Korinto, sa iyang giingon saad sa niadtong panahon na nga, muadto siya sa Korinto sa dili madugay. Busa, nakaabot gid siya, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa, mayon usab, nga kanang pulong nga gigamit ninyo sa pinadayag sa ang kapitulo 22:12 kama 20 kama 20 kanang sa ara ni Kristo dugay ra nang nahitabo mga malnamo nga mga kaigsunan. Karon kaniingon mas Pablo Brad Sam dugangan ta. Nag-ingon man si Pablo nga moabot ako sa dili madugay sama gapon sa kang Kristo. Pangutana wa ba na mahitabo? Nahitabo na nga nakadto gyud. Kapilan na ba si Pablo Brad Sam makaabot dito sa Korinto kay bag-ingon gud moabot ako sa dili madugay sa maghapon dito sa pinadayag 22 kapitulo 12 versikulo
Kapitulo 22, versikulo 12, nga kama 20, nga maabot ang anak sa tao sa dili madugay. Ikapila na ba si Pablo Brad Sam nakabalik dito sa Corinto kay kanang dili madugay, ha? Wa pa ba na may tabo og nahitabo na ba na? May ikapila naman si Pablo Brad Sam nakaadto sa Corinto Brad Sam. Mayang basahon ang ikaduhang Brad Cesar, basahon ta kanang saad di Pablo nga gingon moabot siya di madugay dis Corinto nya nakaabot na gani sa mga gipahayag sa Biblia, doon na gani, ikatulo na gani siya makabalik-balik sa Corinto, Brad Cesar. Basta. Sa ikaduhang Corinto siyang kapitulo 13, versikulo 1, inyong patalingugan, gingon. Ini karon mao ang akong ikatulo, nga pag-ana kaninyo, ang bisan unsa nga sumbong kinahanglan, paluyuhan sa pagpanghimatod, sa duha o tulo ka mga saksi. Ikatulo na di ay, nga managbalik-balik si Pablo Dias Corinto, Brad Cesar, katumbas nining kanang giingong dili madugay. Nah, dugay na nahitabo, katulo naman gani na balik-balik. Kay ang sukod sa pag-abot sa anak sa tao, moabot ang anak sa tao sa dili madugay, matong imong gibasa Brad Sam ang Mateo, nga sa dili pa mahurot ninyong libot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao nahiabot na. Mausap ang katumbas sa giingon ni Pablo, nga moadto ko sa Corinto sa dili madugay, nakaadto na sunay makana di ang giingon nga dili madugay, nahitabo na din na Brad Sam. Mao gapon dito sa imong gibasa dito sa Mateo kapitulo 10 nga ang pinsay dito sa dili madugay si Kristo, ha? Matod pa ni Kristo, sa dili pa ninyo mahurot og libot ang katawang Israel, ang anak sa tao moabot na. Unya, mao nang katumbas sa dili madugay. Katuan Brad Cesar nga wa sila mahurot nila libot ang kalungsuran sa Israel. Naabot na gani sila sa mga kahintilan, Brad Cesar. Lain mga lungsod na sa. Yaw, basahon ko ang prueba nga naabot sila sa mga hintil, mga malamo nga mga kisunan. Basahon ta? Kining nakasulat sa dugang prueba ba? Sa buhat sa iyang kapitulo 13, versikulo 46-47. Muna prueba nga ang saad nga dili pa ninyo mahurot og libot sa kanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao niabot na unya mutuo ka mo nga hangtod ning panahon na wa pa sila kalibot-libot sa Israel, nga matay na sila mga malnamo nga maksyonan. Musagig prueba nga katong Sara na adtog sila kanang Israel, ha? Naabot naman gani sila sa kahintilan laing lugar. Niya 46 sugod ba sa hatod 47. Og si Pablo og si Bernabe sa walay kukadlok, mingon kinahanglan gayod nga ang pulong sa Dios ana igauna sa pagmantala kaninyo apan kay inyo man kining gisalikway og inyong gihukman ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, tanaawa kami ngadto sa mga hintil. Kay sa ingon ini gisugo kami sa Ginoo nga nag-ingon, gipahimutang ko ikaw nga kahayag sa mga hintil aron pagdadun mo ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Naabot na gani sila sa mga hintil. Kahintilan? Si Pablo mga kaigsunan, kana pa kang Israel mo dili nila matuyok. Ha? So kanang giingon dai sa pinadayag Brad Sam 22 nga gigamit sa nakalaing mga pastor nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Nahitabo na yung tao na mga igsuon, wa lang na ninyo masabti kay ngano man. Kami ba'y miingon mo nga nasayop mi? Ha? Samtang ang inyo gihuna-huna ninyo nga kanang dili madugay wa pa na may tabo. Samtang ang Biblia among gibasa nga ang sukod sa panahon nga moabot ang anak sa tao, dili pa mahurot ninyo libot ang Israel, ang anak sa tao mahiabot na. Muna ang katumbas sa dili madugay. Sama gapon sa Apostol Pablo nga ingon si Pablo nga moadto ako sa Corinto sa dili madugay. Wa pa ba na may tabo? Tabo na katulo naman gali si Pablo nakaabot sa Corinto. So kanang dili madugay nahitabo na kana iliboy dikdikan nga wa masabti sa nakanglaing mga relihiyon nga nagpaabot gapon sila sa atong Ginoong Hesukristo. Karon naa ba kitay prueba Brad Sam nga ang Kristo dili na gyud siya makita papag-usab Brad Sam? Ha? Naa ba kita atong basahon Brad Sam niining kining Biblia Brad Sam? Kaya ang tao nagpaabot gapon sa atong Ginoong Kristo. Mao man ni ato ning balik-balikon aron matisok sa nahuna sa nagbasa sa Biblia karon wa gyud ta masayop.
Nga ang Espiritu Santo na mao ang maghukom sumala sa atong nabasa ka sa Juan Kapitulo 16, versikulo 7 ngadto sa 10. Ang muhukom mo ng Espiritu Santo. Basahan ninyo ang Juan Kapitulo 16, versikulo 7 ngadto sa 10. Ha? Ato namang napadayag na tumaging Domingo nga ang Kristo dili muhukom, gibalibad din ka ni Kristo. Nagtulod-tulod gali siya sa iyang amahan, ang amahan ng ingon, dili ko maghukom. Ang paghukom gitugyan ako sa akong anak. Pag-abot po sa anak, balibad po si Kristo ni Kristo, wa ko manis kalibutan aron hukman ako ang kalibutan. Kinsa ang gitudlo ni Kristo nga maghukom? Ang Espiritu Santo sumala sa Juan Kapitulo 16, versikulo 7 ngadto sa 10 ang atong pagbasa. Ingon na karon kung sabay prueba Brad Sam, nga ang Kristo, dili na gyud siya makita pa pag-usab, dili man nila ta pakasaypon ana Brad Sam, tungod kay igo raman ta nagbasa sa Biblia. Kung moingon sila nga nasayop mo ni ana i-repute. Sige bitaw mag-ingon ninyo nga i-repute, wa man ning repute. Hantod karon wa may nagpadala sa akong cell number. Akong osbot ng cell number 0955113811. I-react nga sayo pa nga mong paghubad. Balikon ko ang numero 0955113811. Karon niya. Pingo mo sila mo balik ang Kristo. Si Kristo may itong pangtanon, dili ng mga baba sa mga pastor, dili ng mga baba na ng mga magtutudlo nga bakakon. Ngano miingon mig bakakon? Di man mao ang ilang gitudlo, wa din na mamakak day. Nga mismo ang ilang gipamatudan nga mobalik. Nag-ingon nga di na mo makakita nako nya ang mga pastor po mingon. Makakita tang Kristo. Mag-sure mo diha oy. Basaha Brad Sam. Ang Kristo ba? Dili na magyud siya makita. Sumala sa Mateo 23 Brad Sam. Yeah, Cesar, basahon ta ang kanang tubag sa imong pangutana nga ang Kristo dili na magyud makita. Ug dili makita nasayop ba lugar ta nga ang atong gitpamatud-an ang Espiritu Santo na mooy kanang makig-uban ni atong panahon. Mao'y muhukom. Nga mao'y muhukom tungod kay ang Kristo aminado di naman siya muhukom. Nga dili na siya makita pa pag-usab. Kaya Sige. ang pangutana ni kanang igsuo o higalang iliboy diktikan, kinsa man kuno nga Dios ang muanhi igsuon, ang Espiritu Santo ba o si Kristo? Tubag na mo igalang iliboy dikdikan, walay laing muanhi kun imo kining dawaton ang lain ng malaban nga mo ng Espiritu Santo. Nga naman, tungod kay kanang Espiritu Santo, sumala sa ampulong sa Dios Biblia sa Juan 14:25-26, maunay puli ni Kristo mga kaigsunan. Mo hinungdan ngay mao may puli, gitpamatud-an ni Kristo nga dili na siya makita pa pag-usab tungod niya nang gitug-an niya nga maunay kapuli niya ang laing malaban nga mo ng Espiritu Santo. Basahan ko ang prueba. Sa Mateo sa Kapitulo 23, versikulo 37-39, inyong patalingugan, higalang iliboy dikdikan, matod pa, o Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta, o nagabato sa mga sinugo, nga na kanimo, sa makadagan, gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa imungaan, nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan nga nagadumili kamo. Tarawa magabiniyaan ug magamingaw ang inyong balay, kay sultihan ko kamo, ingon si Kristo, nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod magaingon na kamo nga dalaygon ang magaanhi sa ngalan sa Ginoo. Busa mo na hinungdan, sa payag ni Kristo nga dili na siya makita pag-usab tungod ni anang dalaygon, dunay dalaygon nga magaanhi sa ngalan sa Ginoo. Nga kung kinsa ka ng Ginoo nga gisgutan ni Kristo nga matulpa nga dunay muanhi nga dalaygon sa ngalan ni anang Ginoo, matulpa Juan 13:13 gingon, nagatawag kamo kanako og Ginoo, magtudulo o Ginoo, kana husto kamo kay kana mauman ako. Busa kana ang Ginoo nga gipamatud-an ni Kristo, maura ka usab kana siya. Unya dunay dalaygon nga mag-ani sa ngalan niya. Nga mo hinungdan nga pag-abot na anang gingon nga mag-ani, dili na makita ang Kristo pag-usab. Pero kinsa man na dalaygon mag-ani Brad Cesar sa ngalan ni Kristo, palihog ko
tubag niya na, Brad Cesar. Walay lain ang Espiritu Santo, Brad Sam. Daghan man nato nagibasa god dinis Biblia, dinis kahanginan, Brad Sam. Nga walay lain sa imong gibasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 26 nga pulong sa Dios ang Espiritu Santo may puli. Akong basahon, Brad Sam, ang Juan. Ha? Nganong naay Espiritu Santo ang kalibutan tungod kay ang Espiritu Santo mao kana ang gipangamuyo sa atong Ginoong Kristo nga mupuli kaniya. Tinod ka na, Brad Cesar. Basahon ko ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15 nag-ingon. Kung nahigugma kamo kanako matud pa ni Kristo. Kamo mga pastor nahigugma man kamo ni Kristo. Kung sa may puong ni Kristo din kanigugma man kamo. Inyong pagatumano ng ako mga sugo, nisunod ba mo? Nisunod ba mo sa sugo ni Kristo mga pastor? Ug nagbasa sa Biblia, kami maingon wa gyud. Ngano man? Wa man ninyo dawatang Espiritu Santo. Sa 6 nag-iyon, amin sa 16. Ug ako mga muyo samahan, ug kamo iyang pagatagan, ug lain nga manlalaban. Nga makig-uban kaniyo hangtod sa kangturan. Kining lain nga manlalaban, dili ni Kristo kay lain god. Kay kung imong basahon ang unang Juan 4:1 si Kristo manlalaban. Karon kay ipadala man ni Kristo ang lain nga manlalaban, siya pa ba day na? Dili. Way supak ka si Kristo manlalaban. Pero kay ipadala man ni Kristo ang lain nga manlalaban, pag ingog lain, siya ra ba di ay? Kanang lain nga manlalaban, mao kana ang Espiritu Santo. Mao kani puli sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam, tumala sa gipadayag sa Biblia. Karon ang pangutana. Ang mga gihimo ni Kristo, dugang prueba dinhi sa Lucas sa iyang kapitulo 17, bersikulo 22. Unsa pa ba ang dugang pahayag sa atong Ginoong Kristo iliboy diktikan? Di man gud ni basahon gud sa ubang relihiyon gud kay ila may pasibo-sibo ana ilang pagtulunan. 17:22 nag-ingon. Og sa mingon sa iya mga tinun-an ang mga adlaw magaabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa adlaw sa anak sa tawo na si Kristo na og sa anak sa tawo apan dili kamo makakita nini. Sumabot na ang panahon iliboy dikdikan nga ang tawo mangandoy nga maabot ang anak sa tao apan dili na makita siya. Muna iliboy dikdikan ang lig-on na mo nga katarungan nganong naata sa Espiritu Santo, nganong niya kami sa Espiritu Santo tungod mismo si Kristo nagpamatuod nga dili na siya makita papag-usap. Muna nasaypan sa ubang mga relihiyon ang pagsabot sa Biblia. Kung sa paydugang pruiba, ang Isaias 28:16, nagpasidaan na daan ang Biblia, iliboy dikdika. Basahon ko ang Isaias 28, bersikulo 16. Nagpasidaan daan ang Biblia, wa pa mataos Kristo ini. Kung sa'y pahayag, dinhi sa Biblia. Ang Isaias 28:16, iliboy dikdikan, nagpahayag, nag-ingon ang Biblia. Busa mo kini ang giingon ni Jehova. Anya karon igabutan ko didto sa Sion. Alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato. Ang usa ka sinulayan nga bato. Ang usa ka bilinhong bato nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Kinsa maning bato sa pamag-ang? Si Kristo Episodio 20. Nga ang Biblia na pasidaan, gitangna na daan ni Propeta Isaias, nga kanang bato sa pamag-ang ang tao ni dili magdali sa pagtuo. Nga naman. Kaya magdali ka sa pagtuo, di wa na lain. Dili pwede. Kay kinahanglan gud nga makaabot sa katulo. Gadi Father, gadi Son, ang gadi Holy Spirit, tulo lang ang gisgutan sa Biblia, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nga naama po'y mapabangbuang maingon ang Diyos kuno di makita. Kadaghan na to nang natun-an, anak, mga higalang magkaisunan. Way problema ang Diyos, pwedeng dili mapakita, pwede pong magpakita. Way magbuot niya.
Kay Diyos ko siya. Mahimo niya ang tanang mga butang. Ingon na iliboy dikdikan. Nga kami nagpamatuod sa Espiritu Santo. Nga wala paglawom ang mga tao. Nga maingon sila nga mobalik ang Kristo. Nasaypan ka na ninyo mga higalog mga kaisunan. Ha? Kung sa pa ba gipakita, Brad Sam? Ha? Pilipos Kapitulo 1, versikulo 15, Brad Sam. Unsay dangatan kung ang tao naagapon magpabilin diya sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam. Biblia ang atong basahon kay mao man ang atong pasikaranan nga dili ta magbutbuot sa atong kagulingong bakba kun dili ang atoa Biblia lamang ang atong pagbasahon, Brad Sam. Pilipos Kapitulo 1, versikulo 15, Brad Sam. Unsay dugang pahayag diha? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Pilipos nga nagaingon matud pa dinis versikulo 15. Sa pagkadinoo dinon adunay magawali kang Kristo, gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw. Apan ang uban gumikan sa maayong kabubuto. Adunay mga tao mga kaygala. Wali kang Kristo kunuhay. Nga naglaom sila. Para niya nang giingon nga ilang hawiran ng moabot sa dili madugay nga bisad kanang sa atong namamatud-an nga kanang pagkasultihan ni Kristo dugay ra nang hitabo. Natuman. Unya ngano nga inyo ginanghawiran nga naman. Tud kay duna manggoy mga tao nga nagwalig Kristo gumikan sa kasina og pagpalabaw-labaw. Maingon ni usab ni ana ang mga gibuhat nining atong kapanahunan karon. Muna dili na to na ikalimod, Brad Cesar. Oh. Nganong maingon nga ang nagwali kang Kristo dunay kasina o pagpalabaw-labaw. Pila karon ka relihiyon. Muhatag lang ta example. Ang Katoliko ang gidala Kristo. Ang Sabadista ang gidala Kristo. Ang born again ang gidala Kristo. Ang Baptist ang gidala Kristo. Di ba pagpalabaw-labaw kami ingon man dayon ng Baptist kanang Katoliko di man na mao kini nga mo may mao. Di ba pagpalabaw-labaw? Ha? Mingon dahil sa Badista, kanang Katoliko dili na may mao, ang amo may mao, di ba pagpalabaw-labaw? Kasina. Ha? Kasina. Di ba natuman ang giingos Biblia? Nga dunay nagwali kang Kristo ang uban sa pagpalabaw-labaw o kasina? Kamingon man dahil ang sigo sa kanilo, kanang inyo bakak man na, kini may amo may tinuod, di ba kasina na? Di ba natuman ang giingos Biblia? Ha? Iliboy diktikan? I hope ka nakasabot ka. Kung sa pag-ingon sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 19, kung niinirang kinabuhi may paglaom kita kang Kristo, nan sa tanang mga tao kita ang labing takos nga pagkakaluyan. Nganong kaluyan man ka, kung kining kinabuhi na atay paglaom kang Kristo, nganong giingon man sa Biblia, nga makaluluoy ka. Miserable. Makaluluoy ka kung naara ka kang Kristo. Kami ba'y nagsulti na ana? Nga maingon ang ubang mga pastor, kayati ba sana ni mga ministros PBCE, wala noon tayo noon kaluy noon nga, si Kristo atong giwali. Oy, ang Biblia wa masayop. Tinuod na, nga ang giwali sa ikaduhang panahon si Kristo. Human naman ang bulaton ni Kristo. Nabay babasa nga human na ang kang Kristo. Roma 10:4. Masahon ta. Umiingon sila, sige malangyapong Kristo karon. Sige, kamo na lang. May mabuot sa Biblia. Basahon ko ang Roma 10:4. Human na ang kang Kristo. Ha? Niya na ta si Espiritu Santo sa giingon. Kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanang may pagtuo. Human na ang kang Kristo pagkatapos na sa kasuguan. Human na ang iya ha. Niya na putas ikatulo. Iliboy dikdikan. I hope masabtan na nimo. Ha? Iliboy dikdikan. Bisan pag moingon mo nga maabot si Kristo, wa nagyoy panahon kanang inyong gipaabot. Mutuo mo sa dili. Muabot na lang ay katulong gubat sa kalibutan, wa gyud Kristong mubalik. Timan-in na ninyo manghigalam kay sunan. Kinsa ang mubalik ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga karon nagpakatao mo nagitawag sa second child walay lain mutuo mo sa dili mao ang among langiton nga magtutudlo divine master Tomas iyohin niyo Senyor. Kini nga among pagsabot sa Biblia dili ni amo kinsay nagtudlo nini
ang amo magtutulo, Master Tomas, iyuhin nyo, Senyor, makasulti ba mi? Nga wa man gani mi klaro mga grado ani? Ha? Dili sayon na Biblia, mga higala magkaigsuunan. Busa ka nang giingon, nga maabot ako sa dili madugay, human na nahitabo iliboy dikdikan, matod pa ni Kristo, sa dili pa ninyo mahurot ang libot o ang katanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao nahiabot na. Muna ang kwinsay dito sa pinadayag. 22, Kapitulo 12, kama 20. Kanang giingon ni mo, Alpha ng Omega, iliboy dikdikan, ato niya ng tubagon sa sunod Domingo pohon, kanang gitawag Alpha and Omega, kay mabasa man kana, iliboy dikdikan, kanang imuhang gipadayag nga Alpha ang Omega, mabasa man kana sa pinadayag 22, versikulo 20. Iliboy dikdikan. Tubagon tara na kanang giingon Alpha and Omega. Siya ang sinugdanan ug ang katapusan. Unsay bot ipasabot na iliboy dikdikan. Bueno, napupos naman sab iliboy dikdikan ang ato mga oras sa pagpamatuod. I hope iliboy dikdikan nga nasabtan ninyo ang amo ang mga pagpamatuod og naadtong namina usab sa among programa sa mga lingitong lamdag sa kinabuhi. Og daghan tag itutubag unta ni Aquilino Balinsa, pero dili nato siya tubagon tungod kay atong gaksyonan kay ang uban nga mga kaigsuonan usab nato sa makang iliboy dikdikan nga nangutana sa formal kanangita mesas kamatuoran busa ato sa nang ipospon daghan tag itutubag ka Aquilino Balinsa, pero dili sa nato na tubagon tungod kay atong i-priority si iliboy dikdikan, kay si iliboy dikdikan nangita siya sa kamatuoran, unsay bot ipasabot na anang moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Og salamat Master sa panalangin nga manggihatag sa imong mga tinun-an, kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Cesar Pati, uban sa kong kauban. Ug kini sab si Brother Samuel Montemayor, minimon nga lang kaninyo hantod sa sunod Domingo, manag-uban gyapon kita sa mga oras og istasyon, og maayong hapon kanatong tanan.